Ihatag nga kwarta. Artista siya o di? Higala. Di idol. Hello! What's up? What's up? Mga Mga higala! Hello, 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 hello. Kumusta, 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 kumusta kayong lahat dyan, mga kahigala? Today is another day. Today is today. Bitaw, mga kahigala. Today is di ako masyadong mabablog, no? Yung anak ko lang ang magbablog para sa inyo. Ningsingit lang ako, mga kahigala, kay magpapasalamat ako sa idol kong, mga kahigala. As in, hindi ako makapaniwala na nagbigay siya ng magang pamasko para sa aking anak. Ayaw din niya i-mention yung name niya. So, hindi ko na lang i-mention. Kayo na lang bahala kung sino. Pag i-mention ko daw, makunutan daw yung bugan ko, mga kahigala. Bisaya siya na ano, vlogger. Butan jud siya kaayo, mga kahigala. Unexpected talaga na padala siya sa anak ko. Ang bait talaga niya, mga kahigala. Sabi nga niya sa akin is maliit lang daw yung sinisend niya na pera. Diyos ko, Mio Marimar, wala na tao na same sa'yo, idol, na magbigay ng gano'n na halaga, no? Para sa amin, idol, as in, malaki na talaga yon. Malaki na talagang tulong sa anak ko. Tapos nagpaikag din si Angel sa mga silingan, no? Na may nagpapadala daw sa kanya na sikat na vlogger. As in, yung anak ko talaga, napaka-talkative talaga. Sana, idol, di ka magbago kung ano ka ngayon. Yung binigay mo para sa anak ko is maibalik ni God sa'yo, pero more, more, more pa. Thank you talaga, idol. Kasi ang bait mo sa anak ko, ang bait mo din sa akin, kahit hindi pa tayo nagkita sa personal. Happy ako kasi may mga tao palang mabait sa akin, mga ganon. Di talaga masuklian ang kalipay sa akong anak, dol, na sabi niya sa akin, nakabili na daw siya ng gatas, biskwit, at iba pa. Hindi na ako magdrama dito doon. Baka maiyak pa ako, no? Same pa naman tayo iyakin. Yun lang, dol. Sana more blessing. Sana di mo ako makalimutan pag ano na, artista ka na. Sana all. Sabi nga ng anak ko, artista ka ba daw or singer? Thank you din sa auntie ko na nag-aalaga sa anak ko, no? Maliit hanggang ngayon. Thank you din sa sister ko na pumunta sa ano, sugod para bumili ng kailangan sa anak ko at iba pa. So, thank you, Rachel May. Sa akong manghod, nagulapa. So, yun lang, dol. Thank you, thank you, thank you, and I love you, I love you, I love you, I love you, I love you sa inyong tanan din ha. Labi na sa imong cutie, cute, cute, cutie, cute, cute. Yun na, hindi ko na sasabihin, baka masakpan tayo, idol. Amping kayo dyan, dol. So, mga higala, keep it watching! Practice ta, mga higala. Diri ta sa J&F. Diri try tan diri og pangita og naa ba diri ang kitogo ni Angel nga sinina daw nga pang Christmas. Hi, Ate Idol! Salamat sa pinaskuhan na imong ipadanga kwarta. Thank you. God bless you. Ingat. Bye-bye! Hello, Ate Idol! Salamat sa imong gihatag nga kwarta. God bless you. Wow! Ingat. Artista siya o di? Siguro vlogger. Vlogger. Artista o singer? Nangutana si Jangan ako nung idol imong tawag ate. Ang kakuti-kuti ni bataan eh. Sabi ko, tita na ang tawag ni Jack. Tita Idol. Pwede ra. Ate Idol, pwede naman na. Haggard mo. Idol. Haggard mo lang. Bakit haggard mo? Si Haggard o kalaban? Haggard kay. Ora. Ngilad si ate di. Ngilad. Na makakawa. Wa. Sakit kayo day. Ang bata dili mag. Mamakak. Di ba nga dyan kung mamakak pangit ang dun tinuray, pero gapa sa tinuray. Gapa. Isa cruz pangit sa ate baby. Gapa mo gud ate bibi. Uy, pangit na ikaw. Gapa mo gud. Ay, pangit. Oh, ah. Bakit? Pangit! Gapa ka. Oh, Unsa may masulti nimo sa kuan ni Ate Idol? Unsa may sulti nimo ni Ate Idol? Thank you sa kwarta. Sa pinaskuhan. Oh, sa piniskuhan. Asa wa pa man ta kapalit sa kuan. Unsa may imong pilion na to? Kuwan. Bahulog lang ipapili si Jan ug unsay ipapalit sapatos ba ipares we. Ipares sa ijang aray sinina or katubang hotdog pilo. Unsa may imong kuan? Kuwan ka tong ud-ud. Tuhod ko ng hotdog pilo kay nga naman. Ganahan man ko. Nga magdili man sapatos. Di po. Kay? Naanap ko sandal. Inja? Maoy di ako papalit kay daghan na. Pero mugamay raman to na ho. Inja? Bisag di na ta makakagsugod. Ay di, mugamay to may masakit na. Kaparehas ang musubot. Dugay ning uwan, maning maoning gamay naman na ho. Ingatupod ang Tabian. sapatos. Di ko sa May papalit. magamay. Di ko din sa papalit ko ng sapatos kay di man kuno pud kuno si Jamong lakaw kay COVID kuno. Isa krus Inja. ah, Nganong idol. nganong mo pili man ka sa hotdog pilo kay Kay ganahan ng gadget ko. mag Ganahan. as asa man day ang hotdog pilo day. Hagkong ganahan ko matini bear, Barbie doll, duaan. Milk Kim. Para naa kay makuha nila sleep nimo. Ay baka magipili to nagkuan ka ng udod. Hotdog pilo lagi. Udod mo gusto mo ud. O lagi, nga naman. Naganahan ko ingat to kay mura mag si Jag kuan ko ta magdahik ba to just bunbun. Inja. Sa kotse na na idakdahik. Mura ba yung magdahik sa dyan, no? Oo. Kung sa usam nag-udem ingon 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 ingon. Di mag anak. Anak. Ingan kuan sa kamang saod. Terus ba? Sakta ka na. Inja, mo sa man ka. Nga good night mga higala kay Good evening. night mga higala. Mga may sleep na mi. May sleep na may. Ako sa may ingon may sleep na. Good night, higala. Higala. Atistahin. Kung atista, ay di, ate idol. Dol, dol. Bye, higala. Good night. Good night. Just levitate.